Gisusi na sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño nganong nakalusot ang kandidata sa usa ka national pageant ug nagpahulagway sa sulod sa simbahan ug sa Pilgrim Center. Mato ni Father John Ayon Miranda, ang spokesman sa Basilica, nga wa sila kasayuran sa gihimo sa team sa kandidata sanlit wa man mo coordinate kanila. Gidugang sa tigpamaba sa Basilica nga ang tanang mopahigayon og video ug photo shoot sa Basilica moagi gayon og proseso nga adunay letter of request o gikinahanglan pa nga adunay approval. Samtang gisubli sa pagpadayag ni Father Miranda nga dili gayud angayang gamiton ang biste sa senyor sa pageantry. Wala matud pa muhaom sa okasyon ang pagsulob sa sapot sa Batang Hesus sa gisalmutan sa kandidatas nga national pageant. Gipasabot usab ni Father Miranda nga mamihimong mogamit og costume sama sa senyor sa mga relihiyosong kalihukan, sama sa fiesta ug sa sinulog. Kiniisip pagpalambo sa pagbati ilabi na sa mga bata ngadto kang Senyor Santo Niño. Reminded everyone na una-unahon o pamalandungan unta nato pag-ayo ang atong mga action. Sila binadya sa atong pagpadayag sa atong pagtuon. Samtang giparehag ni Auxiliary Bishop Ruben Labajo nga ang pananghid sa kandidata nga magpahulagway siya diin ang background mao ang simbahan dinhi sa Sugbo. Wala matud pa siya kasayuran nga i-promote ang vestment ni Senyor Santo Niño isip national costume. Samtang wala pay pamahayag ang nasuing kandidata ug ang iyang team hitungod sa issue nga gikalambigitan.